Dili talab. Picture ko lang. Picture ko ba? Pindot kay Dirigit Suruyan. Malandong kayo niya. Daghang keng mangroves ba? Yes. Mao gani, picture. Sa ta picture sa ko diri. Ay diri picture. Kuya, tadaan niya. Picture ko. Nindot kay view. Babae, cute. 1, 2, 3. Another post. Ay, 100% nga suroy. Kanay 59% ma-view akong lubot. Kana ma-view akong lubot. Kinang pinagtanti kay lubot ikwat tigi. Roll, length. 1, 2, 3. Amo naman na. Ikaw na pud. Ikoy. Da. Ikaw na sir. Ay lagi ko. Kita duha. Ato lang patito na. Ato dito kinay dito na dito. Noroy ta dire. Ang tambit. Ayaw, di ba? Gani nga nurong sa dala di. Indot ibang inaon ang mga bawd ba kasi ka sa bawd kusog kay. Kita dito na. Mura siya fools. So, Anya ay. Taka ngal-ngal. Tanahanan indot kid dito ay. Hindi dyan dali laagan. Ay, makarelax. Ito ka ay kay... Hindi kayo ang bayans. Kanya, madungog di mo ang mga bawd. Grabe ka nito dyan ka. Kuan sa mga tanong. Oh, pangalan, mangrove. Pwede pa lang yun aring puyo, no? Aring lang kung puyo, eh. Ganang tukuran og balay. Nice, dyan ka. Ayo, ay, murag. Marelax ka diri. Mawa imong problema. Sigunang-unas mga utang dagko kayo. Hindi ko dito sa ubos ay na. Nice, dili ko kay fairy din no? Wow! May utang kwarta or number ba lang kasi wala ako luto. Di pa sila o gadit-dit. Ako ani, wa agitan. Wa patay kwarta, wa patay lakis. Salita. Pagkatalisikon, ay. Ay, lihok! Itaas ang kamot! Itaas na yun! Ay, lihok! Ay, lihok! Ibos ang bag! Ibos! Ibos ang bag! Ibutang! Ibutang na yun! Ibos! What? Tuwad? What? Sir, anong intang ko gilabte, sir. Oy, maluoy kasi na intang ko pamilya, sir. Gabhan kan mo reklamo. Tuwa din ba? Gunit anang kahoy! Langkat gamay! Ubos, anak. Ha? Walis ba? Naog na mo. Na! Oh no! Bra! Ubos na! Kita! Anak! Ay kyubliho! Tuwad! Tarong ug tuwad! Tarong na magtuwad, sir. Sus! Pagkalapit kasi nga. Karon! Nalakap! Saka iisa gamay tail. Raigwat. Kuya ni ay. Sige pa. Uy, baka sa picture. Pati ni mga solat. Ay, ma'am. Okay ra ka, ma'am? Okay naman, sir. Namugutoy kuan? Ha? Gitulis ko, sir ba? Ha? Gitulis ko. Itulis ka, ma'am? Oh. Isa nanulis di mo. Kamu na diha, sir. Ganina ra mo Wala may diha. laing tao diri nang Kami kami na, ra ma'am. ma'am. Asa man nay nagikuha ni mo, ma'am? Yung bag, ma'am, oh. Yung bag dara. Nay nawa. Ah, wala man ka nang... Yan naman good nga. Itaas akong kamot, ibutang akong bag. Nga, gipabilangkad ko. Nga, kanang... Kuan, iana akong sanina. Kanang ma'am, nagpicture taking raming duha ma'am. Ingon sa Ako to, isa ka akong ako, oh. kamot. Nya igot ang lubot. Wala, Nya human iana ius-us Oh. ang sinina. Kami to, ma'am. Ako to yung istorya. Amo dahil ko? Oo, wala.
Meals mo. Tertibin akong kulbaa, sir. Kaya nagtuo ko, gitulis ko. Ganun. May mga klaro, oy. Ah, Picture agad ni mama. tsura may mama, eh. Wala. Knowledge mo ikaw. Joker. Pahawa mo dire, ay! Pahawa mo dire. Yup. Kurti pa na kong kuyawa. Nagtuo ko, gitulis ko. Kamura de, nag-picture taking na de mo diha. Lihok ba? Lihok? Ayaw, di ma. Sakay kang kamot. Sabi, tuwad na po, tuwad. Tuwad. Langkat gamay. Kana. Ay lihok. Nilay na Saan tadi. sa ana, oy? Ipos, kanang anang kuan mo may ganahan mo kanang ana gamay mo ana sarang bra. Ubos. Wala na, ubos na ako. Na, gi. 1 2 3. Isa. Langkat pa dyan. Oh, bilangkad, isa tiil. Na. Okay. 1 2 3. Ay po paglupag. Adto na sa Ay lihok ba? Uy, Uya. Oro.